Pag-asa ni Butyag nga ang bagyong Ineng padayong nag-irog paingon sa Batanes ug Calayan Group of Islands samtang gipakusog niini ang habagat nga magdala og pag-ulan sa nasud karong adlaw. Base sa report sa Pag-asa, ang bagyo nasigpatan kaganinang alas 10 sa buntag sa 130 kilometers east sa Calayan, Cagayan. Dala ni Ineng ang hangin dunay gikusgong 170 kilometers per hour ug ang pag-unos niini moabot sa 205 kilometers per hour. Tungod kay gipakusog sa bagyo ang habagat, makasinati og pag-ulan ang Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa ug Western Visayas. Ubos sa Public Storm Warning Signal number 3 ang Batanes Group of Islands, Northern Cagayan, lakip ang Babuyan and Calayan Group of Islands. Ubos sa Storm Warning Signal number 2 ang rest of Cagayan, Northern Isabela, Kalinga, Apayao, Abra ug Ilocos Norte. Samtang ubos sa signal number 1 ang rest of Isabela, Ifugao, Mountain Province, Benguet, La Union ug Ilocos Sur. Ang mga residente nga nagpuyo sa mga lugar diin giisa ang storm signals number 3, 2 ug 1 kay gi-alertuhan sa Pag-asa sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta. Ang storm surges sa mga coastal area sa mga lugar nga giisa ang storm signals number 3 ug 2 kay posibleng moabot sa 2 meters sigon sa Pag-asa. Giabisuhan sa Pag-asa ang mga mananagat nga dili usa mo risgo og biyahe sa Eastern Seaboard sa Central Luzon, Southern Luzon ug sa Visayas. Ang bagyo gikatakdang moirog paingon sa west-northwest sa gipaspasong 7 km per hour ug gilaumang mogawas sa Philippine Area of Responsibility sa Lunes.